Kumusta ang atong kahimtang sa panahon doon ito latest weather forecast ni us-us ang presyo sa lana sa world market balik 3 dolyares kada baril. Samtang ipat ipatuma na karong orasa sa mga oil companies ang laslas sa presyo sa krudo ingon man ang pagsaka sa presyo sa gasolina o sa kerosene. Doon latest sa gubat sa Ukraine, ang United Nations General Assembly ni Uhag sa Russia pagbayad sa lapad nga kadaot nga namugna siyang pag-atake sa Ukraine. Samtang doon latest COVID-19 cases, ingon man kining nalangay na sab na pag-report sa mga kamatayon sa COVID-19 nga karon pag sa Department of Health. Ang maimbalita para sa tanang mga trabahante sa gobyerno, mapulis, masundaw o ma masibilyan ng mga trabahante karong adlaw mo gawas na ang Christmas bonus o ang cash gift per sa gigahin sa gobyerno 65.3 billion pesos ang gigahin sa gobyerno para sa Christmas bonus sinaw dili mo mag guilty nga inima ini mao bonus Sinaut, ng kugigid mo sa inyong trabaho ni tabang mo sa tinuod sa publiko giaprobahan na sa Senado ang confidential funds sa Departamento sa Edukasyon o sa Office of the Vice President. Karon doon ay non-government organization na tagaw na sa nga, nga angat buhay ni Hatag o Quintada pila man ka milyon ka pesos ang magasto ni Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte Carpio ining iyang makalilisang na confidential funds unya sa Sulutuig 2023. Samtang doon update ining kontrobersiya sa si Safi doon ay buzzer beater nga na score ang University of San Jose Recoletos nga nakapadaog nila sa duwa gi-review sa si Safi Board of Commissioners og ilan na hukman ipatigbabaw ang kadaguan sa San Jose batok sa USPF doon tay detalye ana karon daw daw og doon na tay mga schedule sa mga duwa sa National Basketball Association pagtuki sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasod ug sa kalibutan. Pagsuway pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug panginabuhi. Baruganan kada alas 6 sa buntag mauna ni ang among baruganan. Ang atong kahintang sa panahon, banak bana sa pag-asa, ang syudad o ang probinsya sa Subo, sama sa Metro Manila o sa Dakumbahin sa Pilipinas, doon ay mapanganurun, nga sa mapanganurun kaayo ng kalangitan. Doon ay, ay patakpat ng kapag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa Intertropical Convergence Zone o panag-abot sa bugna o init ng hangin o tungod sa Localized Thunderstorms. Nag-uwan mi, ng kadlaon, there is sa kagabi pa dayo tong ang gabi ide alas 11 patos gabi na katug na manggugo pag alas 11 gabi kina kadlaw na pagtan-aw na pa may alas 12 di ay sa tong gabi'i, gabi ang punok sa wonder sa amo pero wa magdugay pero basa ang among talibot diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon unsay inyong kahimtang sa panahon palug ibutang diha sa atong chatbox box aron maghibaw anay ta sa atong kahimtang sa panahon ya pahinumdom di ay karong adlaw Nobyembre 15 mao ang katapusang adlaw sa pagpanguha sa atong Lion Tiger Cattle Calendars, gikan sa mga outlet sa Wow Travel and More sa Cebu City, Mandawi City o sa Lapu-Lapu City, ingon man sa Yules General Merchandise diha sa Ranger Street sa Pook Talisay City para sa taga Habagatang Subo. Palihog ayaw mong kalimot. Pagkuha na sa inyong mga Lion Tiger Catol Calendars kay after today atong i-forfeit if ang tanang nakadaog o mga Lion Tiger Katol Calendars atong ipon pila ka bukalendaryo ang nahibilin either mangutana na sabta og lain para sa ikaduhang hugna aron nga mahabwa sa labing dali nga panahon di ta maikog nga ma matanggong intaw pila ka semana ang mga Lion Tiger Katol calendars diha sa limitado kay nga space sa mga outlets nga atong gipalihog nga moy mo apod apod sa atong mga Lion Tiger Katol calendars nakatong nagduda nakadaog ba sila owa i-confirm e verify nako nagduda asa ang location sa pagkuha sa kalendaryo palihog pag private message mo nako ko, uh, or pag pag-text mo na ako aron nga maklarify nato sa di pa mo maabtan sa deadline. Pero congratulations sa tanan na kadaog sa mga Lion Tiger Katol calendars. Malipayon kay ko nga nakadawat sa inyong mga mensahe kung makalitrato mo sa inyong bagong kalendaryo ayala lang sa Bukhara. May masagay na kapagka hoping sa Limtong Press ang mga di ka magtuon dako kay kalendaryo kay may kay pagkapilo, wa ah, na pila, may kay pagkalukot, may kay pagkapackage. Ayaw sa nag i butang di sa inyo mga Pinoy anan kay wa pay bag tuig unya di ta kahibaw sa kahintang sa panahon na odet bayata sa niaging tuig unya na ginaipagawas dayon tong ang gabi sa pagdayon pagpadayon nato paghangop nato sa 2023 Og atong gilili ang world market sa presyo sa lana kay nahibaw naman ta sa price changes ato naman ang gipahibaw ninyo sa atong panahom sa kilong-kilong kay gahapon maayong balita para natong tanan ni us-us og 3 dolyaris kada baril ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan duha ang rason sa pagtibugsok di lang ni pagtidlong pagtibugsok kini sa presyo sa lana una ang pagsulbong sa bagong mga kaso sa COVID-19 sa China. Ngayon kinadaghanan ng bagong kaso sukad sa Abril, karong tuiga. Apil na sa Beijing, apil na sa Guangdong, apil na sa dagko ng mga syudad o mga probinsya sa China. Ngayon napaspasan ng sulbong sa bagong mga kaso sa COVID-19. Ikaduha, mao ang pagligon sa US dollar ug sa Federal Reserve ang Bangko Sentral sa Estados Unidos nga wa pa sila mahuman sa pagpasaka sa interest rates aron sa pagbadlong sa inflation aron pagpahinay sa paspas kay nga pagsulbong sa presyo sa naguna nga mga palaliton So dinis sa ato sa syudad ug sa probinsya sa Sugbo madayon karong orasa ang paglaslas sa presyo sa krudo o 30 centavos kada litro. Perting gamaya sa lasla sa presyo sa krudo. Badayon sa hinoon ang aumento sa presyo sa gasolina, 90 centavos kada litro. O madayon sa ang aumento sa kerosene, 1.35 kada litro. Hinaot ang mga dekrodo karon pa mo makapatubil aron kamoy ang maka-avail sa mas barato nga presyo ang mga di gasolina hinaut na kapatubil mo hangtod kagabi eh, aron dili kami unang mabunalan ni ining pagsaka sa presyo sa gasolina sugod alas 6 karon sa kasagaran sa mga gasoline stations na ato na lang himoong kasag uh, isumpay nato sa ato mga update sa presyo sa lana aron makahinumdom ta nga ang pabilo inintanan tanan kining pag-atake sa Russia sa Ukraine ay talag talagsaon kaayo nga lakang wa ni paabuta sa United Nations General Assembly human na sa Ukraine ang rehiyon sa Kherson. Manilayas ang mga sundawang Ruso gikan sa Kherson. Ang United Nations General Assembly ni Dason sa kadaugan sa counter-offensive sa Ukraine pinagi sa pagpasar og resolusyon na naningil sa Russia pagbayad sa iyang mga war crime sa Ukraine. Ang United Nations General Assembly niaprobar sa resolusyon nga niauhag sa Russia sa paghatag og reparations sa tanang kadaot nga namugna sa iyang pag-atake sa Ukraine. Matod sa United Nations General Assembly, kalapasan sa international law ang pag-atake sa Russia sa Ukraine busa angay lang na iyang bayran ang kamatayon sa mga sibilyan, ang paggaguba sa mga infrastruktura, ang pagkagusbat sa ekonomiya sa Ukraine nga nakaapiktar sa tibuok kalibutan apil na nato din sa Pilipinas. Ni Saka ang presyo sa lana, ni Sulbong ang presyo sa mga palaliton tungod sa pag-atake sa Russia sa Ukraine. Wa labot anang gubata pero kitang tanan nagantos sa kalisod sa kahimtang karon. Do na hinoy 73 ka abstentions, do na mga nasod wa mo apil sa botasyon sa 193 ka mga sakop sa United Nations. Sa ato pa ang niaprobar sa resolusyon 94-19 ang nisupak. Gipanguluan sa Russia og sa China, 14. Akong gisusi, unsay boto sa Pilipinas, malipayong kumutaho ninyo, ang Pilipinas ni Butar para sa pagpaningil sa Russia sa reparations. Pabayron sa Pilipinas ang Russia sa kadaot nga namugna sa gubat sa Ukraine. Tutunan ni ka resolusyon Nga pulos gisuportahan sa Pilipinas, o bisan unsa pay opinyon ni presidente Ferdinand Marcos Jr. ang importante maunik kay mao mauni official nga baruganan sa Philippine government pagkundinar sa pag-atake sa Russia sa Ukraine ni botar ang Pilipinas sa pagkundinar sa Russia sa pagkundinar sa annexation sa upat ka sa Ukraine ni pabor ang Pilipinas pagkundinar sa annexation sa Russia o karon sa ikatulong resolusyon pagpaningil og reparation pabayron ang Russia sa kadaot sa Ukraine ni Butar ang Pilipinas batok sa Russia. Bisan pas pag-ulog-ulog ni kanhi presidente Rodrigo Duterte og ni karon presidente Ferdinand Marcos Jr. ni Russian President Vladimir Putin. kumusta atong bag mga kaso sa COVID-19? Ni ang latest figures gipagawas sa Central Office sa Department of Health, doon natay 1,009 kabag ang kaso sa COVID-19 sa Tibuok, Pilipinas. Mas ubos kung ikumparar sa niaging murang mini surge sa niaging nga mga adlaw. So murang mauna lang ni, sige na lang ni fluctuate ang ginaghanon sa itong bago mga kaso sa COVID-19 kada adlaw. Pero ni Burot nga sa 19,821 ang atong active cases. Mauna ni mga pasyente nga nasa itong mga ospital, o isolation facilities. Ato At pa, mas daghan ang mga pasyente karon nga giatiman sa ato mga doktor o sa ato mga local government units. Doon ay 18 kapatay sa COVID-19. Huwag hiyan po yung detalye ka nung matay. 8.7% ang positivity rate. Sa ito pa ni USOS, kay 10% kapin mantos sa niaging Adlaw. Hinaut nga magpadayon ang paghinay sa tinakdanay sa COVID-19 sa Tibok Pilipinas. Dennis Ato sa Sugbo ug Central Visayas ni balik tag triple digit sa tibok rehiyon ni abot og 105 ang atong bag-o mga kaso sa Central Visayas ang Cebu City moy kinadaghanan og bag-ong kaso with 42 ang Cebu Province dunay 34 ang Mandawi City dunay napo ang Negros Oriental Siam ang Bohol opat Lapu-Lapu City opat ang Sikihor dunay duha ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa ato pa ang atong active cases dinhi sa rehiyon nagpabiling kapin sa Libo 1429 ang kinadaghanan og active cases mao gihapon ang sibo province with 492 nagsunod ang sibo city with 463 ang mandawi city dunay 135 nalabwa na siya sa negro oriental nga dunay 141 ang bohol dunay 135 ang lapu-lapu city nagpabiling double digit ang active cases with 55 ang Sikihor dunay walo ni Saka ngadto sa walo ang active cases diha sa Sikihor. Busa palihog di lang gihapon tamo mo kumpiyansa, di lang gihapon ta mo tangtang sa tong face mask sa crowded areas, di ta mo sa wa kinahanglan ng tapok-tapok tabang tag badlong palihog sa mga kiat-kiat. gawas ining inadlaw nga update gipagawas sa Department of Health dili na lang di, di ini separate nga bulletins gikan ra sa ilang tracker gikuha lang ni sa mga sakop sa media gikan sa ilang tracker ug ako sa mismo kada gabi ina nga motanaw sa tracker sa Department of Health pero do na sila ipagawas nga separate nga weekly report ug ani mo malili na nga ang karaan nga mga buslot sa reporting sa Department of Health wa pagihapon mabadlong labi na sa mga nangamatay sa COVID-19. Pero unahon nato pila ang weekly updates, pila ang weekly cases sa COVID-19. Sa niaging semana, niabot og 9,069 ang bag mga kaso sa COVID-19. Gikan ni sa November 7 ngadto sa November 13. Sa ato pa, ang daily case average sa niaging semana 1,296, mas taas og 43% kaysa cases nga na monitor sa gisundan nga semana October 31 to November 6. So magbantay ta ni Saka ang ato mga kaso sa COVID-19 kung imuntan aon sa iyang weekly nga updates sa Department of Health. Pero arita sa mga nangamatay. Batod sa Department of Health, dun ay 113 nga nangamatay pero nalangay sa pag-report. Nangamatay ni sila gikan pa sa September 2020. Sus! Doha, Kapines duha katuig ang nilabay. Karon pa na report sa Department of Health. Grebiha no. 29 ang namatay November 2022. So karong na, 22 na ang namatay. 39 ang namatay. Correction, 39 ang namatay sa November 2022, 42 ang namatay sa niaging buwan, Oktobre 2022. 13 ang namatay atong September 2022. Duha ang namatay atong Agosto 2022. Upat ang namatay ni atong Marso 2021. Upat ang namatay atong February 2021. Upat ang namatay atong January 2021. Usa ang namatay sa December 2020. Hapit na maghugas. Tulo ang namatay sa November 2020. Maghubkas ni karong buwan na. No, dili hubkas. Duhan na katuig. Karong buwan na na nangamatay. Karong pag pag-iangkun, karong pag-i-report sa DOH. og usa ang namatay sa September 2020. Ano man eh? Kaya na to hubkas lang. Kaduhan na maghubkas. Hubkas pa ba'y itawagan ng ikaduhang anibersaryo in town sa kamatayon? Ning samang weekly report sa Department of Health, 613, 613 ka mga COVID-19 cases ang severe o critical o nasud sa mga ospital as of November 13. So, di mo kumpiyansa, ha? Dili mild ang tanang kaso. 613 ang severe o critical cases nga na-admit sa mga ospital until November 13 this year hinaot na panayintang magbantay na ang, kay ang COVID-19 diligihapon ka kumpiyansaan. Ugwa pa ni Mahuman kay padayon ang pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19 sa China, sa Japan o sa abang silingan nato nga kanasuran. Ang maayong balita o mauni makapadakos sa ngisi sa mga trabahante sa gobyerno, mapulis, masundaw masibilyan nga trabahante man, kay Karong Adlawa, idungan sa pagpagawas ang tanang bonus o productivity no, uh, productivity pay ba? Kanang, or cash gift Bonus o cash gift ang ipagawa sa tanang trabahante sa gobyerno. Naglibog ko unsay ngan ani maong mga benepisyo kay perting dakua sa kwartang ipagawa sa gobyerno karong adlawa, Nobyembre 15. Matod sa budget secretary nga si Amina Pangadaman, ang ilang ipagawas nga total budget 65.3 billion pesos, dili ha? 65.3 Bilyones pesos ang gigahin Para sa 2022 O gikan sa General, General Appropriations Act Karong tuiga Para sa year-end bonus O sa cash gift Sa tanang qualified, civilian, o uniform personnel Sa tanang mga ahensya sa gobyerno So ang year-end bonus abotanan o 56.73 billion pesos samtang ang cash gifts gigahinan og 8.62 billion pesos. Grabeha. Way lalis benepisyo ni sa mga trabahante sa gobyerno. Di ni mahimong ihikaw nila without violating the law. Naa ni sa balaod nga ila gid madawat matagtapos sa tuig. Pero ang amo lang panghinaot Dili ni pamuyboy, dili ni bugal-bugal, dili ni pagmaldisyon, hinaot. Dili mo mag -guilty sa inyong pagdawat sa dagko kay inyong bonus o cash gift. Hinaot. Nagtarong yun mo sa inyong mga trabaho. Hinaot, dili mo katong trabahante nga mudaghan na ganing linya sa mga tao, mudayong panudlay, mudayong panghinguko, mudayong tukutaw o kape, mudayong kawa sa iyang stall, sa iyang window kay... dunay personal na kalit lang dinalian nga giatiman hinatuwa mo magligoy wa mo maglikoy sa inyong mga trabaho aron dili mo magilty Doon na moy christmas shopping kay dako dako man ning inyong bonus hinaot inyo ning gisuklian og tarong nga pagserbisyo wa mo mo apil og pangawat sa buhis sa katawhan diha sa mga ahensya nga inyong gialagaran ang year end bonus equivalent sa usa ka buwan nga suhulan sa mga trabahante sa gobyerno samtang ang cash gift mukabat og 5,000 pesos kada kawani sa gobyerno. Pero sigon sa DBM, ang mahatagan ini kadturang kalipikado ng mga kawani sa gobyerno. Kinsa ang kalipikado nga ng makadawat ini? Kadtong nakaserbisyo og at least 4 months sa gobyerno between January 1, 2022 to October 31, 2022. Sa ito pa, kung karoon pa kakatrabaho sa Nobimbre, eh, wakay bonus. Kanto nakatrabaho before October 31. Ug kinahanglan na apaka sa serbisyos gobyerno until October 31. Sa to pa kung nataktak September 30, wa kay bonus. Wa magkakaabot sa October 31. Mao ni pipila ka mga kondisyon kinsa ray mahatagan og bonus. Ug hangtod karon silent. Why detalye? Why why ik ang Department of Budget and Management adtong ka mga job order mga kaswal nga mga kawani ang 400,000 sa local government units ang 200,000 sa national government agencies kay ubos sa lagda wa sila christmas bonus wa sila cash gift gawas kun ang malakan musugo sa DBM gahinan o gamay nga pinaskuhan ang kaswal nga mga kawani ang job order nga mga kawani na mauuntay labing bugat og trabaho mo labing kugihan mo labing hugaw o mga trabaho mo. Ito na kautis mga kanal. Mo iting hipos in town sa mga basura. Hinautunas sa sila'y pahalipay. Kaya sila'y tinuod nga nagtrabaho sa katawang Pilipino. Kay apil mas makadawat o bonus karong adlawa ang kapulisan giauhag sa ilang hefe ayaw pagpangayo og amot para sa inyong Christmas parties. Diplomatikan ho na ning pagkaistorya ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Pero ang bot niya ipasabot, ayaw mong pangilkil karong Paskuha. Kung mag-Christmas parties ang kapulisan, diha sa inyong mga police stations, diha sa inyong mga kampo, hinaot simple, yano ang inyong celebration. Nga mo kinahanglang usa kagatos kalitsyon. Di mo mag-solicit o bainte mag ka inasal di mo diha manghasol o mga negosyante kay mag-exchanging gift mo. Kami mag-exchanging gift ni mamalit na mi o kaugalingong gift para among i-exchange sa gift sa among mga kauban sa trabaho. kamo nganong mag-solicit man mo. nganong mang mangilkil man mo sa mga negosyante. ni ang pasidaan ni PNP Chief Azurin. Mausap ni pasidaan sa tanang hefe, tanang nangaging hefe sa kapulisan, sa tanang Pasko, sa kada sugat na tos Pasko, pero each time gi-violate ni, gilapas ni sa atong kapulisan. Karon pa ang pasidaan, hagbay rang nakatulisit ang mga pulis. O hagbay rang nakagasto ni takilid ang mga negosyante sa may untag pamaraig ba lang pero kana bitaw sa gulan kag hudlat sa mangka gusto ka akyat akiat bahay din sa imo why mo badlong sa akyat bahay usus informal settler sa imong silingan di, gusto ka di namo iapil sa patrolya ang imong lugar? <laughs> Mag-Christmas party may among im imbitaron si General Alba bag ura ba nang na-assign diri sa Sugbo og Central Visayas? Pabili na to sa tong hospitality din ni Sugbo? Pa, pa o na to sa basa kayong Litson Skarkar? Labi ara ba ng Litson Skarkar? Doon ay sabaw? Hinaot nga tumanon sa kapulisan kining auhang ni Azurin nga for a change, dili mo mudawat o Christmas gifts, dili mo maningil o Christmas gifts. Gikan sa mga negosyante. Ni pasidaan si Asurin na kung masakpan na mag-solicit o kwarta para sa Christmas party sa kapolisan, pasakaan o mga kasong kriminal o administratiba ang mga polis na masakpan. <laughs> Kanindot pa Pero, pila na kapasko ang nilabay ng gungis na lang ng nang na muti na lang ng among buhok sa among pagbantay sa atong kapulisan. Wa bagyoy polis nga nasakpan kay solicit para Christmas parties. Og wa gyud papiri ang mga senador ni aprobar gyud sa 678.1 billion pesos nga budget sa Departamento sa Edukasyon. Apil ang 150 million pesos nga confidential funds ni Education Secretary o Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Puno pa ni sa iyang 500 million pesos nga confidential funds sa Office of the Vice President. Sa ito pa sa Duhania ka opisina, ang confidential funds ni BP Sara 1650 million pesos 650 million pesos, so, pesos. nanihimo og gamay kwintada ang executive director sa Angat Buhay Foundation nga si Rafi Magno kini si Rafi Magno mura ni siyang number 2 sa Angat Buhay sunod ni Vice Presidente Leni Robredo mo na si Leni Robredo makabiyahe kay si Rafi Magno pilit diha trabaho siya nagtutok sa Angat Buhay Foundation. Ug malampuson ka ini na community development advocate kini si Rafi Magno sa wa pa ni siya, ma sinaligan sa ni siya ni Robredo sa Office of the Vice President sa una. Matod ni Rafi Magno ang 500 million pesos nga confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio siyang Office of the Vice President. Di sa nato i-appeal ang iyang confidential fund sa Departamento sa Edukasyon. Nagpasabot nga kada adlaw mahimong mugasto si VP Sara nga way Sibuhay og 1,369,863 pesos and 1 centavo. Kada tuig for the whole of 2023. Pila na adlaw sa tibok 365 days. Kada adlaw si Inday Sara mahimong mugasto og atong i-round off 1.4 million 1.4 million pesos Lamias as kinabuhi no mo gasto ka og 1.4 million pesos kada adlaw nga di ka kinahanglan mga og resibo di ka kinahanglan mo produce og resibo dako ka ang tentasyon nagikan anang 1.4 million imong e isawilik og jutay para Louis Vuitton bag imong e isawilik og jutay para nindot kay sapatos Mag-birthday man ang iyang mga bata next year. Unsa may atong daganan kung gamiton ang 1.4 million kada adlaw nga disposable income sa vice presidente pagpamalit og mahalon nga mga gasa para sa mga sakop sa iyang pamilya. May untag palito niya boxing gloves aron dili kayo sakitan ang sunod niya masukmagan. Pero grabiha ani kadako sa discretion sa vice presidente o naagani ng tentasyon, wa gani kay accountability, daghan kay kagmahimong dautan. Pero, tanawara ko ng mga tao nga masakpan, nga makahimo o mga salaod, ang ila sulti, I did not realize. Wa ko kahuna-huna nga mauni ang epekto, nga mauwawa na ang kong pamilya, nga masakpan ko, nga mapriso ko. Wa ko ka lantaw ini. So, mauna, kay, kung di ka maghuna-huna sa consequences, apatuyang ka. Unsa imong gibati. Pero maghuna-huna ka, unsa epekto ani sa akong pamilya? Unsa epekto ani sa akong mga anak? Unsa epekto ani sa ako mga ginikanan? Kung masakpan ko niya akong gibuhat, di ba ka mawaw akong asawa, akong bana nako? Unsa kay sa akong mga higala nako? Na Mo nay maka pugong nimo, di ka magpatuyang sa imong gibati tungod sa consequences. Nakini, 500 million pesos nga confidential funds for 2023. Translated into 1.4 million pesos na mahimong gastuhon every single day ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Kadako sa tintasyon na iyaning abusuhan. Total di man siya mo isyo o Mahimuro ra man ni huris uh, nakagasto ko og 10 million pesos for intelligence information di na na i-quantify unsa nang intelligence information ang nag ng nang papermahon diha ang mga naghatag nimog intelligence information pero dako kayo ang tentasyon sa pag-abuso ining kwartaha ambot nganong aprobahan sa mga senador gawas ko nang ato mga senador na reduce nga ito sa pagka-chuwawap sa administrasyon. Arita sa laing pabadlong ang suspendidong direktor general sa Bureau of Corrections nga si General Gerald Bantag ni Angkon siya di na pakubkub anang mura ko nung baseball field kadako nga lungag diya sa New Bilibid Prison. Pero so kuhay ko sa pangangkon sa bagong Bucor Director General nga si Gregorio Katapang, dili na tunnel. Matod ni General Bantag, kanang iyang gipakubkob deep swimming pool kana. So, swimming pool ko na nga mas laom kaysa na andan. Matod ni Bantag, kanang deep swimming pool, iyan ang gamiton para siyang scuba diving ang swimming pool para naman unta na, na ehersisyo labi na ibutang bani mo diha og government facility ano maluso man gani nang daan nganong dunay swimming pool ang quarter sa director general sa bureau of corrections mga pineriso ba yan na imong giduma nganong na mag swimming pool luxury man na dili man na basic nga amenity nga makatabang sa imong pagtuman sa imong trabaho sa Bucor karon gawas nga duna na swimming pool ang Bucor Director General nagpatukod pa si Bantag sa wa pa siya suspensuha og deep swimming pool. Swimming pool kuno na nga perting lauma aron nga makaskuba diving sila. Siya kuno og uban niya mga amigo nga mga scuba divers gusto niyang imbitahon diha mag deep scuba diving mag, mag deep <laughs> mag deep diving sila. Ingon siya ang, ang mag scuba mi og ordinaryo nga swimming pool dili mi pa, pa ilaw ang pag Grabe, ano? ay swimming pool para scuba diving. So akong gisusi sa maning na swimming pool gigamit para scuba diving. Gamay ra man kayo ang panahon dayo so sugod na sa atong programa ang ako raging nalilian kining world's deepest dive pool. So dunay pool, dunay swimming pool para diving bago lang ang Deep Dive Dubai. So as usual, ang Dubai, <laughs> disyerto, mo'y nakahimo sa kinalauman nga swimming pool sa Tibuok, Kalibutan. Hibong mong pilay gilaumon ang swimming pool diya sa Dubai, 60 meters or 196 feet. Lauba, <laughs> ining mo ang swimming pool. Ako duda, no? nakabasa ini mong artikulo si Bantag niya na ibog si Bantag maghimo sab kog akong kaugalingong deep swimming pool Dari sa Bucor total may magbuot nako dinhi eh. Kining maong laom kai nga swimming pool diya sa Dubai kabahin ni sa deep dive Dubai attraction So kanan, Dubai patuyang na, na na sa kina kinangilgigan ng mga tourist destinations ang ilang gitukod na labwan ining swimming pool diya sa Dubai ang deep spot sa Poland. Nga mauta, ito'y karaan nga kina lauman nga swimming pool nga dunay ay gilaumon nga 45 meters. So maay na lang na suspenso ni si Gerald Bantag, bangtok sa din ng pangutok, kapritso sa nahuna-hunaan ini Pagpahimos sa iyang puesto hinaw tarungo sa pag-imbestigar hinaw tabunan sa labing dali panahon kanang iyang gilungagan di kay makahuna-huna sa dautan si Jill Katapang tuod no <laughs> mahimo man de, may mag deep diving dinhi eh? nakadawat ko og press release gikan sa si Safi mahitungod ining wa man ko kadungog og lalis ining pero gi-review lang ti sa si Safi tungod sa unusual nga sirkomstansya ini pagdaog sa University of San Jose Recoletos batok sa University of Southern Philippines Foundation Dunay buzzer beater nga na-score ang magdudua sa USJR nga si Elmer E. Chavez sa ilang sangka sa USPF atong At November 13 sa to ni aging adlaw nga duwa. sa ka time out ang gipatawag sa USJR team, sa USJR sa Sisapi. 1.2 seconds lang na hibilin sa duwa. Human naka-score ang USPF. Tablaman man unta score 65-65, naka-score ang USPF so nilabaw ang USPF 67-65. So tungod adto na pa may 1.2 seconds nga nahibilin ni timeout ang San Jose og ni himo o game plan aron pagpahimos Pagmaximize sa 1.2 seconds na ilang matabla or malabwan ang score sa USPF. Pagbalik na sa duwa, si Elmer E. Chavez mo'y nakadawat sa inbound pass. Dool sa midcourt. Ni lang siyang kausa, gihunat na yun niya og itsa ang bola. Humaniya na buhi ang bola, mo'y pagtingog sa buzzer giihap sa mga referee ang three point shot nga good sa ito pa daog ang San Jose 67-65 pabor sa USPF pagsud sa three point shot 68-67 na ang score daog na ang San Jose pero ang chief referee na si Marlon Espante nipatawag sa duha ka mga kaubang referees og naghadol sila og Nag unanimous ang ilang desisyon nga counted ang 3 point shot ni Chavez. Dogma nga ang USJR mao nila og batok sa USPF by 1 point. Ang lagda sa FIBA nagmando na ang desisyon sa mga referees final o irreversible. mo sa NBA bisan pa inig slow-mo makitaan nga sayop ang referee, dili ba usab ang score sa mga teams. Mo Gahapong adlawan November 14 nagmeeting ang CSAPI si commissioner o ubang mga opisyal pag-review niining ining maong kaso tungod sa katalagsaon sa mga sirkomstansya ni ang mga table officials o ang tutu ka referees nga ni officiate sa duwa sa USJR o sa USPF sa niaging gabi ni tambong sa tigom ang chief referee nga si Ed Aguelo o ang deputy commissioners nga silang attorney Jesus Velez Dr. Danilo Villadolid o si Danilo Duran. Ilang gi subli ang insidente. Unanimous ang ilang desisyon. Ipatigbabaw ang desisyon sa mga referee. Why lagda nga nalapas? Counted ang 3 point shot sa USJR player nga si Elmer E. Chavez. O base sab sa bagong lagda sa si Safi, dili i-review sa video footage ang desisyon sa mga referees. Ni Perma ining opisyal nga pamahayag na nakadawat ko ukupya mao ang si Safi Commissioner nga si Felix Chukinhoy ug ang Deputy Commissioner nga si Danilo Duran ang Deputy Commissioner nga si Attorney Jesus Velez ug ang Chief Referee nga si Ed Aguelo. So maayon ning gibuhat sa si Safi nga bisag way formal nga protesta, bisag way namugna nga kontrobersiya pero mabinantayon sila ilang gi ang desisyon kon wa bay sami, wa bay sipyat nga nahimo. Ni ana ang schedule sa mga duwa sa National Basketball Association karong buntag sa tong oras din sa Pilipinas alas 8 karong ang Toronto Raptors manung sa Detroit Pistons alas 8 karong Charlotte Hornets manung sa Orlando Magic alas 8:30 karong buntag Oklahoma City Thunder manung sa Boston Celtics gilngiga sa Celtics na po nay daog pa ang pildi alas 8:30 karong buntag ang Phoenix Suns manung sa Miami Heat ang Heat Unom pay daog pito ang pildi pero nanginit na ang Miami Heat sa uahin niya nga mga dua. Ang Phoenix Suns, nagpabiling init, wow ang daog, upat pa ang pildi. Alas 9, karumbundag ang Los Angeles Clippers, wag gihapon si Kawhi Leonard, manung sa Houston Rockets. Ang Clippers, bisan wa si Kawhi, doon ay pito kadaog, unom ang pildi. Alas 9, karumbundag ang Atlanta Hawks, manung sa Milwaukee Bucks. Ang Milwaukee doon ay napo kadaog, duha pa'y pildi. Ang Hawks doon ay wow kadaog, lima ka pildi. O alas 11 karong buntag, ang final game karong lawa ang San Antonio Spurs manung sa defending champions ang Golden State Warriors. Wa pag yun, makaarangkada ang Warriors, lima pa'y daog, wow na ang pildi. O karong buntaga sa atong final item, niya ang mga sakop sa 50 points club mga magdudua sa National Basketball Association na ka-score og at least 50 points sa ilang mga duwa sa niaging pipila ka tuig so anay apil ini ang karaan nilang Kobe Bryant nilang Michael Jordan o kaubanan gisugda kining listaha sugod lang ni sa 2019 November 8 2019 si DeAngelo Russell naka-score og 52 points o si Damian Lillard naka-score og 60 points sa usa lang kaadlaw ha November 8, 2019. February 6, 2021, si Nikola Jokic ni score og 50 points, si Stephen Curry ni score og 57 points. February 6, 2021 Eh. Last year. February 19, 2021, ni aging tuig sab si Joel Embiid ni score og 50 points ...og si Jamal Murray ni score og 50 points. April 9, 2021 si Zach Lavin ni score og 50 points, si Jason Tatum sa Boston Celtics ni score og 53 points. November 13, 2022. Ang duwa ni gahapon. Si Darius Garland sa Cleveland Cavaliers ni score og 51 points, si Joel Embiid sa Philadelphia 76ers ni score og 59 points. So, doon mga gabi na mura og ang bola moral ng munggos na musod bisan unsa og itsa sa mga magdudua gitawag ng Michael Jordan na zone na mura bitog bisag unsan unsa lang kaapiki mapasod nila ang bula gitawag sana ni Larry Bird nga moment nga wa siya madunggan wa siya ilang madunggan gawa sa iyang pagkupot sa bola, siyang pagdribble sa bola, sa whoosh sa bola inig soon na sa net. So doon ay mga espesyal na higayon na makahimog talag sa un na performance ang mga atleta to the delight of the public. Makalingaw nato sa publiko. magkapa nato kadiyot. Bisan kadiyot lang sa bugat ng mga pagsuway sa atong panahon. Sa atong tagsatagsak sa, -tag sa ka mga kinabuhi o panginabuhi. Nagkasalamat yung padayon ng pagpakabana. O pakibiso, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahilong danong ng mga paghitabo sa atong palibot. Araw kitang tanan, makaangkun sa kahigayon ng pag-umul sa labing gawas nun, labing makiangayon, ug labing ligon nga baruganan. Maukad to, ang among baruganan, unsay imong baruganan. Nagkasalamat sa imong pakiguban.